salinda. Aleluya. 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 Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa diha nga linibo ang mga tao nga nagpunsisok kaniya ug tungod niini nagtinumbanay na sila, miingon si Jesus pag-una sa iyang mga tinun-an, pagbantay kamo sa igpapatubo sa pan sa mga Pariseo nga mao ang nang tinaguan mabutyag. Busa bisan unsay inyong gisulti didto sa ngitngit, madungog diha sa hayag, ug bisan unsay inyong gihunghong didto sa tinakpan nga lawak, isinggit didto sa mga atop sa kabalayan. Sultihan ko kamo mga higala, ayaw kamo kahadlok kanila nga makapatay sa lawas, apan wala nay laing mahimo. Tuganan ko kamo kinsa ang angay ninyong kahadlukan. Kahadloki ang Dios nga human mo patay, may gahom sa pagtambog ngadto sa impyerno. Oo, kahadloki gayod ninyo siya. Dili ba ang lima kagagmayng langgam ibaligya man lang og duha kadako, apan walay usa kanila nga hikalimtan sa Dios? Bisan gani ang tanang buhok sa inyong ulo giihap niya. Busa ayaw kamo kahadlok, labaw pa kaayo kamo bili kaysa daghang mga gagmayng langgam. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Nindot kayo pagkasaysay ni San Pablo diri sa unang pagbasa nga ang tanan di ay gibuhat sa kalibutan, giplano gyud sa Ginoo. Nagi siya plano. Unya, kining plano sa Ginoo, gihatagan niya og pinaka-highlight, og ang highlight mao ang tao, kita. Highlight ta sa planos Ginoo, kita maoy pinakanindot. Kay nga naman, iyang gi-imprinta nato ang iyang espiritu. Muna'y giingong San Pablo niya, kining maong espiritu, naghatag ni nato o kagawasan. Nindot no? Saman mo. Tuo mo nga, naamoy espiritu sa Ginoo? Lingay mong tupad ing na kay bao ka nga naay espiritu sa Ginoo diha nimo. Nya sa laing sulat ni San Pablo, niingon siya kining maong espiritu nahibaw ni Satanan. Siya mo'y mag-usisa nato kay makahibaw man siya tanan kay espiritu gud siya. Makasud siya sa atong hunahuna, sa atong kasing-kasing, way matago sa Ginoo. Karon bitaw, si ay mo pabaksin. Nga naman, kay butangan mo o kanang monitoring na kanang chips. Aron, wa na mo'y privacy. Mahibawaan na mo. O, nanasa nirong registration sa kanang mga SIM card. Mga SIM cards, i-register na. Naasay mo supak, yun, wa na taan ni privacy, malukit na taan ni tanan. Ana, napagiroy ingon nga, kining mga online karon, mga cashless nga mga transaction sa kalibutan, mauna ni ang sinugdanan nga kitang tanan, mamonitor na, kay muhatag na kas imong information tanan, diha sa online, hasta imong naong iskana na, iskan ba? Usahay imong kamot, mailhan sa imong cellphone. Ana, igana nimo imong tingog.
kini kunong mga buhata, mga butanga, mauna kuno ni ang pagkontrol sa 666 katong beast. Plano na kuno ni. Tuo mo na. Niya makontrol na tangtanan. Pinaagi sa computer o sa satellite. Kay dunay mga taong gamhanan na buot mo kontrol sa kalibutan o kitang tanan, himuon nilang murag mga robot na ilan na lang tang palihok-lihokon. Pinaagi ni ining mga kaning number nga 666. Niya kaning tanan, dadon kunutas impyerno. Ano? Tuo mo, dili. Tubag. Kisay mo to o tasa ka mo. Ako to ko. Bitaw. Mutuog yun ko. Nga naman, makahimog yun ana ang kalibutan. Pero ang akong gituhuan na labaw pa ana, nga niya ang espiritu sa Ginoo, dugay na niyang gi, imprinta na to. Ni ana na to, gaun na ang Espiritu Santo. Niya kanang mga chips, kanang mga control-controls, kalibutan, kana tanan, pulos ragid na paras lawas. Lawas. Pero di na makahimo sa atong pag-control, sa atong kalag. Kaya ang Espiritu Santo nga gibutang nato, Espiritu sa kagawasan, dili kaulipnan. Freedom. Freedom. Dili slavery. Nakaroon, kinsaman ang tao nga madaan ang kanang ilang ingong 666. Kinsaman, ang mga tao nga nahigugma sa lawas. Oh, kana. Pero ang mga tao nahigugma sa kalag, sama nila ni Mama Mary, Jesus, nila sa mga santos, San Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, nga nahigugma sa kalag, wa mahigugma sa lawas, di mada sa 666, eh. Di igid mada. Freedom. Niya ka mo. Eh, lingiay mong tupad. Eh na, kisa may imong gihigugma ron, imong lawas o imong kalag. Sige. Anong nangatog na mamuriya? Sige, ka na. Pangutan, ah. Muna ningon si Kristo diris Ibanghilyo, ay mo kahadlok sa makapatay sa lawas, pero way mahimos ka lang. Kahadloki ang Ginoo. Anha manong kamahadlok ang mga chip-chips. Anha manong kamahadlok ang 666. Ugon sa nang ilang ingong 666. Mugna-mugna raman sa na. Kahadloki ang Ginoo na makapatay sa lawas o makapatay sa skalag didtos impyerno. Niya unsa may buhat aning mga tao nga nahigugmas lawas pero wa mahigugmas kalag. Una, kanag yung pagpakaaron ingnon. Munang warning ni Kristo pag punsisok sa mga tao ba, linibo. Niluha ka tanaw, no? Mga tao ba, nagtinumbanay na lang, gatinumbanay kay duol yun ni Jesus. Ngilo eh. Dito lang ganit, kus kapili niya, duol na ako. Di man to, o mang ito kaabot o sa gatos, tingali, mga 50 kapin, ni damag na ko ba, kay magpa-picture, mura, ni pilit ko sa bumbong, ay, kanabang, ali-ali ba, sa kanabang, kuan ba, sa kapilinya, to sulod, ni sandi ko na ko, ah, may na kay, sandi ko diri, kay, wa na'y tao sa likod, kay kon mo anha kos distansya hastas akong likod na pay mo gunit sa kong ngari pa der lingi pa der ngari pa der lingi pa der siging selfie kapoy. Unsa na ka tong, ay sorry ha mga fans, pero okay rabia, okay na gyud eh. Naingon ko sila, hala si father ba, wag ni kakaunron, nako mulang, isa hala si father gisingot na nako mulang, pero andam ko magantos para sa inyong kalipay. Ah, sana all. Pero lisod to eh, magtumbanay ang mga tao kay mupunsisok ni Jesus. Pero si Jesus, nahibaw sa ilang kasing-kasing. Isya kani mga tawhana, mga tigpakaaron ing noni. Muabot rang panahon na kining linibu ka mga tao ang gasigir o sunod-sunod nako kay in love ko no kay sila nako. Maurasan ni ang magsigig singgit, ilansang siya sa cross, ilansang siya sa cross. Kahibaw na siya daan, mo nang ingon siya,
bantay mo anang pagpakaaron ingnon ha. Kisa man yang gisultihan ang iyang mga apostolis katong 12 kabuok, nga naman nahibaw man sad si Jesus nga kini mga ako mga apostolis kuyog-kuyog kunuhay ni nako, managan ra ni, managan ra, mahadlok ra gyapon ni. Mao to iyang gisultihan, secret lang. Amo na kamong mga asawa ay gimugtuan ang inyong bana, magsigig hapyod-hapyod ninyo, magsigig ingon, I love you, inasas. Klaro kayo ni. Kamusang mga bana, ang inyong asawa, magsigig ingon, love you, paraig-paraig, na, ay gimugtuan na. Nung sa may timailhan nga ang bana, matinud-anon sa asawa, o ang asawa, matinud-anon sa bana, ibaw mo, wa mo kibaw? Wa? Parihata. Ano may ibaw mo kung wa man ko'y asawa? Di ba? Daily ay. Ang matinod-anon nga bana kanang magsigig amping sa kalag sa iyang asawa. Kanang maningkamot na ang kalag sa iyang asawa maoy ma-safety. Dili ang lawas. Pero kana mga bana nga magsigig di man pasiksi sa diha dayoy, kaligo sa diha, oy baho na ba nimo eh ana ana gani panutbra sa diha oy diba kana mga inana kiskisi sa nang kilay nimo paputias nimo no na to slingan indot kay gnaong di na muha sa gana na to nimo kana kanang banaha hipokrit na tigpakaaron ingno na anang mukuyog nimo pasulubon yung anang short nga perting mubuak kay ganahan siyang ang mga tao mulingi siyang asawa ana paangkason kas iyang motor kana yung short nga perting mubuak nga hapit na lang mga kita na dihang na di na angay makita kana buangon ang banaha no nya kamo sang mga bana kana imong asawa nga magsigig diman para pasiksi sa iyang lawas para panindot siyang lawas kana tigpakaron ingno na. Pero kana sang asawa nga magsigig care sa kalag sa bana, labi na ang bana mahubog, muingon dayon ang asawa nga, tanaw ha, statement sa asawa, ilhan na nimo, kung Diyos nun ba o tigpakaaron ing nun. Ug mahubog ang bana, unsa isulti sa asawa. Kung ang sugod gani sa sulti, muingon gani, ikaw bantay lang yung kang masakit kang buanga ka. Ano? Ikaw nun, siya ka mag-amping na imong lawas. Ah, kana. Kuha na siya. Yawan o ng asawa, ha? Oh. Pero muingon gani ang asawa, dong, sala ba yan ang paghubog-hubog? Maka-impirno ba yan na? Kana, tinuod ng nag-cares bana. Muingon ang bana, kana ba yung siging pasiksiday? Kanang sige ka diag tiktok-tiktok? Nga sige na kagpakulor-kulor na imong buhok? Vanity ba yan na siya? Sala ba yan ng vanity? Sabi niya, di na ako magpasiksi. Ay, susday, bisag ikaw pa'y pinakalubo sa tanang tao sa kalibutan, bisag ang imong bilbil mo rin na nag-rise tirasis, ang akong gugma ni mo nagpabiling beautiful, simple, and truthful. Ha? Maging sino ka man, mamahalin kita. Kana, gusto ko malangit ang duha. Kana mo'y matinud-anon? Ah. Saman. Naitawan aron kamo. Simba mo din eh. Saman mo. Kinsa may inyong gihigugma, lawas o kalag? Eh, lingi ay mong tupad. Yung na, kumusta man imong kalag? Sige. Eh, sige lang tagpakaon na niyatong lawas. Porti na natong hago. Pero ang atong kalag, wa di ay. Mabita na. Yeah. Suway ko nun ninyo, o hunahuna. Ang imorong gibuhat, nakaayo bas imong kalag o sa lawas sa kutob? Kana, importante kayo na nga check up. Kanang pagpangita ni mong kwarta karon, para ba nas lawas? O para ba nas kalag? O para ras lawas? Kininggubat karon sa Russia o sa Ukraine, para ba nis lawas? O para ba nis sa kalag? Kini mga balaod nga atong gipatuman karon, registration sa SIM card, vaccination, uban pa dihang mga balaod nga purtig yung daghanang balaod nga gipatuman sa atong nasod karon, hangtod karon, sukad pas una,
para banaskalag o para raslawas. Kana, kanang atong pag-declare na pwede nang magminyo ang lalaki o lalaki, babae o babae, pwede nang mag-aborsyon, kanang imong pag-limits, imong pagpanganak, siging inom anang pills, taod anang mga kundo, mga ayude, pagpalaygit, pagpapasiktomi, unsa man na, para na sa imong kalag o para sa imong lawas. Kana, mamasa na akong ipangutanas akong kaugalingon, kining akong pagpare, para ba ni sa akong kalag o para sa lawas? Kining akong pagpamaligyag slat, para ba ni sa kalag o para ba ni sa lawas? Ano ba? Kana inyo sang pagpalit og slat, para ba na sa lawas o para sa kalag? Ito ba? Para sa kalag? Oh, congratulations. Pero nipalit lang ka, kay gusto kang mudaghan imong kwarta, kay mudaghan ra basagyod, kay muhatag man ang Ginoo og sukl, baos, na yuban ginigusyo sa nang pagpanghatag. Ngayon, manghatag ta, kay ibaos sa Ginoo na to, 100-fold, na buangon ka. Ang gusto sa Ginoo, muhatag ka, na way paghuna-huna, na dunay mubalik. Kaya nga naman, automatic man na, natagaan ka niya, nga nung imo pa man ang hunahunaon, nga nung ka na pa may imong ibutang sa imong hunahuna, nga ang Ginoo nag-amping naman imo. Hasta gani ko no ang mga buhok sa atong o, giihap niya, kay ingon ana siya kasuod na to. Misuod siya sa atong kaugalingon, nga nung maghunahuna pa man kaana, mupalit kong slat, kay para na ay grasyang muabot. Mupalit kong slat para maayo ko sa akong sakit. Buangon ka. Wa ka mo tuong ang Ginoo, mas nag-care pa nimo sa imong lawas o kalag kay kanimo mismo. Kita o man tay care kayo, kanang imong pagpatina sa imong buhok, gibguba nimong imong buhok. Kanang imong pagpausaban ng kaputi sa imong naong, gibguba nimong imong naong. Kanang pagsigin nimong inom ang mga soft drinks o mga toxic na mga pagkaon, hilig ra ba sa kuana? Giguba ni mong creation sa Ginoo ang imong mga immune system, kanang imong pagkakuwang sa tub, kay sige na lang kag tan-awan ang cellphone or sige na lang kana imong negosyo, giguba ni mong imong kaugalingong lawas, kanang sige ni mong pagpangaway anang imong bana, kasilos sa imong asawa, giguba ni mong imong pamilya, wa kay take care eh. Minus kay take care, pero ang Ginoo sige yung amping nato. Sigig amping. So ayaw na lang diag pamasin. Unsa man, mupalit kog slat. Kaya nga naman, ako ning pasalamat sa Ginoo. Mauni akong pagpakigsuod sa Ginoo na naghigugman ako. Ana, mutrabaho ko kay mauni ang sugo sa Ginoo. Dili lang ni para sweldo. Muiskwila ko, magpakabright ko. Hutdo na ko akong panahon, i-focus na ko ang akong hunahuna sa akong pagtuon, dili aron mahimo kong suma cum laude, kung dili aron magamit na ko ang gasa sa intellectual capacity na gihatag sa Ginoo. Isip akong pagdaig o pagpasalamat niya. Niya human ani, kung daghan akong makatunan, ialaga dayo na ko sa katawhan, kay maunay sugo niya, bahala nag dumtan ko, bahala nagsawayon ko, basta mualagad ko sa way pagpangayog baos. Pastilan og mao pa nay atong hunahuna kitang tanan pagkamalinaon sa kalibutan. No? No? So importante kayo matod pang Kristo, bantay gyud ang inyong gugma. Ayaw gyud higugmaa ang lawas, higugmaa gyud ang inyong kalag. Na, unsa titubag na to, Salmo? Bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiya. Maiyaha. Kinsa man ang katawhan ana? Ang mga tao nga nagsunod sa Espiritu Santo, ang mga tao nga nagmatinud-anon, wa magpakaaron ingnon, dili hipokrit kung dili matinud-anon. Kay nga naman, kanunay silang malipayon, balaan o mauswagon.